Hello, bakit? Agore ka labit, bakit ko kat tumatawag ni mamang? Tawagan ka after 30 minutes. Sige, bakit? I love you. Hindi totoo yan. Hello, bakit? Jabar ka, dagti kapatpatang ko. Adalang ti importanteng impagak. Ka, adal ti importante. Gaputa is in another colon. Babae manan. Sigala ay atak awan sa baling. Napat yan na. Sige, I love you. Buwan ta ipakita, guray ka lang, biit. Ano, mamati ka. A few seconds later. Hello pare. Pare, pasensya ka na ata. Napatawag na tikas to yung oras. Ni ngamin bakit ko nga makapito ka. Mistake ko, hanga dayjay sa bali nga account tinusar ko, dayjay main account ko tinausar ko nga pinangtawag di babae ka nga maka-11. Kada jigarod masapol na ti ti babae na ka imbestigaran da amin. So oray screenshot lang ko mga video call ta. Pari wan pari amom latta na ti tirada tan fuckboy latta. Nagod pari screenshot. Hello bakit ko? Insend ko mamatikan. Jabar ka dagday jay. Lagaro din. Sige, bakit ko maturog ako? I love you, mama. Hello, bakit ko? Nangangkan? Warajak manganan, mabsog kalaki di, nabsog na matan. Bola lang yan. Panagayat ko ka. Magbubaraik. Dito na lang balay. Nakatugaw. Pampanunutan ka. Paano masabi? Bakit? Aguri lang biit ka. Tumawag ni mamang ko. Masapol na ka no. Biit lang. Bakit mga 5 minutes Sige. Tawag ka damdama. Hello, bakit ko? Damdama ka to tumawag ka. Agmo motor na. Nagpigsa ti angin. Baka madisgrasya na pa no. Ituloy ko nga tawagan ka. Nagaro sige bakit. Aganad ka mo. Sige, love you, mom. Hello, bakit ko? Hello. When ayosin, nagpatulong na gamin ni mamang adabagkatan mi. Hanami nga mabagkat so nga napang ko tinulungan. When sige bakit ko. Maturog ka matan ka dapat trabaho ko ng bigat. Sige, bakit ko? I love you, mama. It's the motherfucking